Maayong adlaw ka natong tanan. Nanukad gikan dinhi sa Sugbo TV Studio. Ako si Paula Mendoza. Ug kini ang programa nga maghatod kaninyo sa labing uwahing panghitabo ug kalambuan dinhi sa atong lalawigan. Kini ang balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita. Andam na nga mo transition ang lalawigan sa Sugbo gikan sa enhanced community quarantine ngadto sa general community quarantine. Aron usab hinay-hinay nga mabuhi ang ekonomiya sa probinsya. Aniya ang report ni Sheila Gravinez. Kung basihan ang gidaghanon sa mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo ug sa ka-istrikto sa border controls, andam na kini nga mag-transition gikan sa enhanced community quarantine kon ECQ ngadto sa general community quarantine kon GCQ. Apan mato di Gobernador Gwen Garcia, kinahanglan una kini nga tukion sa regional level sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kon IATF-EID nga gipanguluhan ni Dr. Jaime Bernadas, Regional Director sa Department of Health sa Central Visayas. Mao na ang atong gihuna-huna nga it would be at this point in time, no? I think the province is ready for transition to GCQ. In accordance with the IATF guidelines, a local government unit may request for a transition or even the other way around. I-declare kang GCQ pero gusto ang province or kaning LGU nga pabilin sa GCQ upon recommendation of the regional IATF. Gusto sab niya nga matuki kini uban sa mga opisyal sa tulo ka dagkong mga syudad sa Sugbo, Mandaue ug Lapu-Lapu, uban si Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino. Si Police Regional Office kon PRO7 Director, Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro, mo rekomendar sa IATF-EID nga lugwayan hangtod sa Mayo 30 ang gipatuman nga ECQ sa tibuok Sugbo. Apan alang sa gobernador, mohangyo siya nga ilahi ang probinsya gikan sa syudad sa Sugbo. Like, we cannot lump the province with the city, no? Kay just by way of kanang comparison, aron na sense of perspective ba, Cebu City now has 1,677 cases. The province has 49. Cebu City has a population of a little less than 1 million. The province has a population of over 3 million, nearing 4 million. The city is one city. The province is 44 towns and 6 component cities. So, murag, it would be unfair to the rest of the province if they should be now kanang regarded as in the same situation as Cebu City. Masaligon si Garcia nga mag-transition na gikan sa ECQ ngadto sa GCQ hangtod sa ilang giplano nga enhanced countryside development o pagdala og kalambuan ngadto sa kalungsuran ug mga syudad sa probinsya. Gusto usab sa gobernador nga makabangon na og balik ang ekonomiya nga labihang naapektuhan sa virus. Because it's about time that, we now resuscitate our struggling economy. And we now take steps to improve the lives of people that are now suffering because of this. So, mao na ang akong gitanaw. Apan bisan kun mag-GCQ na unya ug magluag na sila sa probinsya, hugot gihapon ang border controls. Labi na ang pagsulod sa mga tao nga gikan sa syudad sa Sugbo nga mo'y dunay labing daghang mga kaso sa COVID-19 sa tibuok nasod. Ipadayon usab ang testing apan hatagan og prioridad kadtong nagpakita na og mga sintomas sa COVID-19. And if they are positive, immediately sila mo'y atong i-isolate. In the meantime, we need to get the economy back. No, running. We cannot be isolating everybody. Dili man pwede na kanang mag-testing tag ingon ta sa province alone. We're over 3 million. Bisag
10% ana i-testing natong 300,000. Unya, what if mo positive ang bisag 10% lang sa 300,000? So 30,000. Ya mo contact i-isolate na to. Ya mo contact trace man ta. Kung mag-GCQ na, sigon ni Garcia nga doon nagyapoy mga lagda nga sundol alang sa pagpahigayon og social gatherings. Hugot nga pagpatuman sa physical distancing alang sa mga empleyado ug mga trabahuan ug sa sanitation ug hygiene. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Padayon ang hugot nga border control nga ipatuman ilabi na sa pagsulod gawas sa Cebu City. Bisan pa man nga inanay na nga mo transition ang lalawigan sa Sugbo gikan sa enhanced community quarantine ngadto sa general community quarantine. Si Sheila Gravines sa report. Bisan kun matag-adlaw napun-an ang mga positibo nga kaso sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 sa lain-laing mga dapit, positibo si Gobernador Gwen Garcia nga dunay katapusan ang krisis nga giatubang karon sa katawhan. Ang gobernador nang hinaot nga taliwa sa dakong hagit makita usab sa mga tawo nga naningkamot ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo aron dili magpadayon ang kalisod nga giantos karon sa katawhan. Adunay mga positibo nga mga butang nga atong gihimo. Kung doon na may problema, pangitaan na itong solusyon. Ang problema, Gipasabot ni Garcia, gipangitaan nila og solusyon ang kabalaka ug kahadlok sa mga mayor alang sa mga naghatod og mga abot gikan sa probinsya pinaagi sa pagbutang og bagsakan center sa Cebu South Bus Terminal. Sugod ni atong Abril 23, diha na sa CSBT nagtumod ang mga driver og truck di karga sa mga produkto nga gikan sa kalungsuran og mga syudad sa lalawigan ug dili na sila kinahanglan nga moadto sa Carbon Public Market ug Puzzle Fish Market. Kabahin sa mahal nga mga palaliton, nagbutang og tindahan sa Kapitolyo ang Cebu Provincial Government sa kalungsuran aron dunay mapalit ang kabus nga mga pamilya sama sa bugas, mga linata nga pagkaon ug ubang panginahanglanon sa barato nga presyo. Nalipay si Garcia tungod kay iyang nakita nga gisunod gyud sa mga tawo hangtod sa sitio level ang pagtuman sa mga patakaran nga gimando sa gobyerno alang sa ilang kaluwasan. pura buyag lang ang sa probinsya sa Sugbo, ang number of positive cases so far have been kept at a minimum. We hope that dili na ni madugay kaning atong enhanced community quarantine. Kay nasayod ko nga ang ekonomiya labihan na ang pagkaguba labaw sa tanan ang katawhan labihan na ang pag-antos. Si Garcia nagdasig gihapon sa mga tao nga padayon nga mga liupo sa kahitasan pinaagi sa Señor Santo Niño ug Berhen sa Guadalupe aron mahuman na kining krisis nga nakaapekto sa tanan. Maka-graduate na ta ngadto sa general community quarantine or kung sa ato pa nga giplano karon gikan sa ECQ or Enhanced Community Quarantine mo transition na kita sa Enhanced Countryside Development. Development alang sa probinsya sa Sugbo kung diin adunay daghang oportunidad ang mga Sugboanon sa probinsya sa Sugbo nga mapaarang-arang ang ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Samtang nagpasalamat usab si Garcia sa nasudnong kagamhanan nga gisunod ang ilang gihangyo nga protocols sa dili pa dadon pauli dinhi sa Sugbo ang overseas Filipino workers. Niadtong Mayo 8, laing 43 ka Sugboanong OFWs ang nangabot dinhi sa Sugbo agi sa Mactan Cebu International Airport gikan sa kauluhan. Sila ang ikaduhang batch sa OFWs nga gikan sa Manila human sa 200 ka OFWs nga nahiabot niadtong Abril 28. Nagnegatibo sila sa polymerase chain reaction kon PCR test. Sa ilang pag-abot dinhi sa Sugbo, gilahos sila sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Sugbo. Diin sila gikwarantina sud sa 14 ka adlaw. Ug ipaubos na usab sila og laing PCR test sa dili pa sila tugtan nga makapauli sa mga dakbayan o kalungsuran sa probinsya. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.
Nakigtagbo si Gobernador Gwen Garcia sa mga kadagkuan sa LTFRB, Marina ug Coast Guard aron tukion ang mga lagda nga ipatuman kun mobalik na ang biyahe karon nga ubos na sa General Community Quarantine ang lalawigan sa Sugbo. Ang dugang detalye gikan ni Sam Costanilla. Makigtagbo si Gobernador Gwen Garcia sa mga tag-iya sa mga public utility buses, roro ug passenger vessels aron hanayon ang mga guidelines nga angay sundon. Kini subay sa hinay-hinay nga pagpadayon sa pangpublikong transportasyon ug inter-island travel sa pagtransisyon o pagbalhina sa lalawigan sa Sugbo gikan sa Enhanced Community Quarantine ngadto na sa General Community Quarantine. Base sa Interagency Task Force Resolution No. 35, gitugutan na ang public transportation ug inter-island travel sud sa mga General Community Quarantine Zones. Si Land Transportation, Franchising, and Regulatory Board, LTFRB 7, Regional Director Eduardo Monte Alto Jr., nagkanayon nga 30% lang una sa mga sakyanan ang maka-operate. I-prioridad sa LTFRB 7 ang mga public utility buses, modernized jeepneys ug UV Express apan kung adunay pagkuwang gihapon sa mga sakyanan, hinay-hinay nga tugtan nga magkadagan pagbalik ang mga taxi. Istrikto gihapon nga ipatuman ang physical distancing o no face mask, no boarding policy. Hinungdan nga gidahom ang pagsaka sa plitihan tungod kay gamay lamang ang gidaghanon sa mga pasahero sa usa ka biyahe. Apan gipasalig sa LTFRB 7 nga dili pasakaan ang plitihan ug ilang tabangan ang mga driver pinagi sa paghatag og subsidy nga ilang magamit sama sa ilang gastuhan sa gasolina. Samtang makigtagbo si Gobernador Garcia sa mga bus, minibus, roro ug passenger vessel operators aron hanayon ang mga pagpangandam nga buhaton sa dili pa sila mobalik pag-operate. Ang rota sa inter-island nga tugutan sa pagbiyahe mao ang gikan sa Danau City Port padulong sa isla sa Camotes. Lakip na ang kadtong padulong sa isla sa Pilar ug Hagnaya Port sa San Remigio ngadto sa isla sa Bantayan. Dili ni kay mura lang pud o tangtangon na nato tanan restrictions. Doon na gihapon tayong mga protocols na i-establish ni ini. But let us be realistic. Our economy can no longer take it. Di na ni pwede. Ang gobyerno di nakapadayon og sustenir ani. Nahibaw ko ang uban sa atong mga local government units para one last pura ipanagaan na mo tag sa kasako. Ang uban tag 25 kilos. But doon na sa mayor nga nihuhong nako, hurot na gyud ilang kwarta. Nga pwede magasto. Nahurot. Kinahanglan kung magpadayon pa, hala mag-realign na pod. Unsa may epekto ani? Kiba mo anang realignment sa budget? Imbis unta mo ni atong gigahin para pagpanimintos mga daan, pagpanghimo og gikinahanglan nga mga infrastruktura or kay mauni atong programa pagtabang sa mga tao, i-realign na, ibalhin na para ipalit og bugas na pod, para pagsustento na pod sa mga tao. Dili na maoy angay mahitabo kung nangita man ta og kalambuan, kung nagtinguha man ta nga mulambo ang Sugbo. Ang pag-abli usab sa mga pantalan paingon sa laing lalawigan sa Region 7, sabutan pa sa mga gobernador sa lalawigan sa Sugbo, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Sam Costanilla, balita sa Sugbo. Mahimo nang makabiyahe ang mga bus o minibus samtang anaa sa General Community Quarantine ang probinsya sa Sugbo. Apan adto lang kini kutob sa Talisay City. Tungod kay ubos paghihapon sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Cebu City. Ang dugang detalye gikan ni Sheila Gravines. Nangita og lugar ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa dakbayan sa Talisay nga maoy himuong temporaryo nga terminal alang sa mga bus ug minibuses nga paingon sa habagatan. Sa higayon nga magsugod na kini og biyahe ubos sa General Community Quarantine kun GCQ. Ubos sa GCQ sugod sa Mayo 16. Tugutan na nga mobiyahe og balik ang mga bus ug minibuses apan subay sa higpit nga mga patakaran sa gobyerno.
Apan tungod kay ipabilin man ubos sa Enhanced Community Quarantine kon ECQ ang syudad sa Sugbo, diin himutang ang Cebu South Bus Terminal. Dili tugutan nga makatabok ang mga bus ug minibuses dinhi sa syudad. Tungod niini, nangita ang Kapitolyo og dapit didto sa dakbayan sa Talisay, diin mahimong temporaryo nga mag-terminal ang mga bus ug minibuses. Natuki na kini sa gobernador uban ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, dihang ang mayor nibisita sa Kapitolyo niadtong Martes, Mayo 13. Ug ako na ni initially na discuss ug asa mahimo nato mapulukar ang mga buses nga mo fly or adto mo biyahe pasidulong sa south. Sa north naa naman na daan sa Mandaue. So wala na kaayo na problema. Kini na lang ang atong southern passenger buses kung asa ni nato i-accommodate sa dakbayan sa Talisay. Matod ni Garcia, magpabilin ang Bagsakan Center sa CSBT bisan kung mag-GCQ na. Sa Bagsakan Center, padayon nga nagtumod ang kalungsuran ug mga syudad sa ilang mga produkto. Usa kini sa mga lakang nga gimando sa gobernador aron mapugnan nga dili padayong mokatap ang COVID-19 dito sa probinsya. Apil sa gitumod sa Bagsakan Center ang labas nga mga isda, mga utanon, lagutmon, mga prutas ug ubang mga abot ug produkto nga gikan sa Argao, Barili, Dalaget, Sibunga, San Remigio, Bantayan, Bugos City ug Carcar City. Bisan ang Bayawan City sa Negros Oriental ug General Santos City sa South Cotabato, ang diha na usab nagtumod sa ilang labas nga mga isda sa Bagsakan Center sa CSBT. Sa CSBT, istrikto nga gipatuman ang sanitation sa mga truck di karga nga maghatod sa mga produkto gikan sa probinsya aron malikayan ang virus. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Nakigtagbo si Gobernador Gwen Garcia sa Philippine Society of Nephrologists Cebu Chapter aron hanayon ang lagda alang sa mga dialysis patients sa mga kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo nga kinahanglang magpatambal sa mga ospital sa Cebu City. Ania ang report. Gikonsulta ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga doktor sa Philippine Society of Nephrologists kon PSN Cebu Chapter aron masolusyonan ang isyu mahitungod sa pagsulod gawas sa mga dialysis patients sa probinsya ngadto sa dakbayan. Kahinumduman nga mipadayag ang mga municipal health officers sa ilang kabalaka sa mga dialysis patients nga nagsulod gawas sa dakbayan. Human pipila ka mga kaso sa COVID-19 positive sa probinsya, mga dialysis patients nga anaay treatment sa syudad. Muluwat unta si Garcia og executive order nga naglatid sa mga protocols alang sa mga dialysis patients. Diin iyang gipahimangnuan kadtong gusto gyud mosulod sa syudad aron magpa-dialysis, kinahanglan magpuyo sulod sa dakbayan. Sa tibuok gidugayon sa treatment. Mamahimong mopuyo sa Women's Center sa Sudlon Lahog nga mao ang giila nga halfway house sa probinsya ang mga walay kapuy-an sulod sa dakbayan. Apan gipugngan lang una ni Garcia ang pagpirma sa maong EO. Human sa hangyo ni Dr. Alexander Tan sa PSN nga i-reconsider ang maong EO. Actually, ningon naman ta, mag-halfway house, unta ta dinhi. But other dialysis patients have very special needs. Kining tanan ato ning timbang-timbangon. O ang tinguha nato nga ang final executive order will be just, fair, and equitable. Atong paminawon ang concern, ang kabalaka sa kadaghanan natong mga kaigsuunan sa kalungsuran, sa dakbayan, sa probinsya. Ug ato usab tagaan ug gibug-aton ang kahimtang sa matag dialysis patients. Mihangyo ang mga nephrologists nga tugutan sa pag-uli ang mga pasyente human sa ilang treatment sa dakbayan apan ipaubos sila og 14-day home quarantine. Ang PSN ilink usab ang Kapitolyo sa mga dialysis center sa Cebu City aron masayran ang mga schedule sa session sa mga pasyente nga nagpuyo sa probinsya. Now we have a very good idea
sa number of patients gikan sa norte o gikan usab sa south. Amo ning tun-an ug maayo og nanginguha ko nga makahimo tag usa ka executive order nga maka-address una sa tanan sa issue ni ining sige og ari dire kay aron magpa-dialysis unya mo uli nga kinahanglan ihatod og ambulansya ug unya usab ang kahadlok sa katawhan sa exposure unya inig uli nila ining mga dialysis patients. Tapukon pag-usab ni Garcia ang mga mayor aron paminaw ang ilang mga feedback kabahin sa maong mga hangyo sa dili pa siya muluwat sa EO. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.